Hello guys, nami diri karon sa co-op kay mag-meeting na pud may kada pitsa 15 sa bulan among meeting namong board para nulpo. Among board of director pero wa pang uban, wa pang ulat-ulaton. Kada pitsa 15 sa bulan among meeting diri. Among harvester diri nagguba na pod. Dara mo ni ang guba sa among harvester na pod diri sa differential sa kilid ang iyang oil sa differential makuan mahubas kay tungod aning diri sa kilid sa ligid niya diha mo agi ang kuan ang oil kay daot iyang bearing na og kuan mga oil seal mao ni problema sa mong harvester kay guwang na starsan o niya usay kamulog operasyon madaot niya maulawan tas itong harbisan maintag yun og kuan may isa ka harvester na pod para di mo gud na to mahibala ng dagan gud nga kalit ra kadaot niya way back up ba mo na problema gyud niya mag-ayo pa dugay pa niya ang harbisonon kay di man na pwede og langan-langanon mo na problema di ba tama so nag-process pa mi dito sa agriculture basin og matagaan mig isa kay gikan man gyapon sa DE ra gyapon hindi maluoy si